Daghan ko aron dili ako masgama, unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Ashigo Herbal Capsule. Date Tabor, taga Villanueva. Akong papa, Ashigo Capsule o Ashigo Kapi. Kuhan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di siya kakuan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya, karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod jud, promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Nga moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa, naulian jud. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old, taga Purok Uno, Volleyball, Oroquita City. Unsa may imong gibati nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, nagbakod na ako, then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod, dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning bakon ko, lugar ako nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit pa sa ospital. Maribang
paminaw ko na tagtulo ka adlaw or upat ka adlaw. Pag adto na kog Cagayan, gihuba ko dito kay gihuba ko din gipalitan ko sa kong anak kog nanghulam lamig nebulizer, nebules kay kani kay gihuba ko kanang kasuhan ko. Kay mao nang punay naandan kung ubakon ko nebul. Katulo tali ko nila ito ka adlaw gi nebulizing uli ko dire or kita. Nuli ka sur kita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga unsay inyo mga balatian nga susama sa akong gibate ana gamit gyud mo ayaw mo pagduha-duha sa Asigo Herbal Capsule o BG Soya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Sa'yo sa unan ng mundo'y gagaan. Mundo'y gagaan. Maligay man ang landas ay hahanapin ng kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko.
manatiling uhaw. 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 Mga uhaw, itaas mga kamay, mga uhaw! Puso'y Good morning! Good noon! Mayong hapon! Mayong gabi! Ay! Iwagay-way ang mga kamay sa mga uhaw. Membro sa kuan, mga miyembro sa uhaw. Union of Husband Afraid of Wives. Mao na siyang meaning sa uhaw. Union of Husband Afraid of Wives. Uhaw. Pwede sad ko mahimong chairman ana mga higala. Pwede po. Ano na ba ng programa ang walay politika? Puro lang yun pakatawa. Kung gisamuka na mo sa puros pamulitika nga mga programa, diri sa ta sa pakatawa. Katawa, pawala sa problema. Aron makalimutan nga embargohono na di ay ang atong mga motor. Embargohono na di ang atong washing machine. Embargohono na di ang atong refrigerator. Paita Ikaw man ang landas ay ha. Or embargohono na di ang atong bao-bao mo na ron. Ikaw ang gaan. Or impa-embargo na lang daw kay bawal manday na sa highway. Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Brother Bernie Bitok-Bitok. Mahirap ang maging pogi. Mahirap maging pogi. Gikapoy na ko ani. Sayo. Kasing gusto niyo daw aton, Char. Ako'y giniginaw. Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, shout out sa tanan natong mga radio partners tibuok Mindanao. Sa Nasipit, Agusan del Norte, Radyo Servisyo 94.3. Sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9.
Sa may Hinatuan, Surigao del Sur, 97.1 Enchanted FM. Sa may Oroqueta City, Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Sa may Plaridel, Misamis Occidental, 97.1 Mix FM. O sa may Aluran, 92.5 Mix FM Aluran. Shout out po sa atong mga naminaw sa may Kidapawan City, North Cotabato. Diya sa 100.7 Tambuli Infinite Radio. O diya po sa may Tibalog, Santo Tomas, 100.7 Metro FM. O sa Pangantukan, Bukidnon. Shout out sa inyo diya sa may Uswag Radio. Oswag Radio 87.5 Pangantukan, Bukidnon. Diriya sa Misamis Oriental sa Taguluan. Sa MOR Miss Or Radio 87.5. Hello diya sa inyo diya sa may Balay ni Notska. Og diriya sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa 90.3 Strong Radio. Kusgan! Sa mga naminaw nato tibuok Talakag, Bukidnon, Baongon ug maabtan sa atong mga signal, maayong adlaw ka natong tanan. Ang atong gugmang giyahag yatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay sagol nga ashitaba. Mao kini ang pinakailado nga herbal plant sa Japan. Ang ashitaba ilado kay aduna kini antioxidant content. Aduna po kini anti-inflammatory properties. Ang ashitaba makatabang usab sa mga constipated ug maayo kini sa atong digestive system. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee, gikombine nato ang caffeine ug ang ashitaba aron makahatag kini og energy ug ikaw mas alert mga higala. Abtik! Makatabang po ni siya sa inyong immune system. Ug pinakamaayo ni ini, makababa kini sa imuhang blood pressure o makababa sa level sa imuhang taas nga kolesterol. Mao na mo siguro ng hypertensive ka ba? Kanang high blood sa tinod anay lang. Tinood, number 1 na tuon na sa imong ginakaon. Lifestyle ba? Bisag unsa lang imong ginakaon, way pugong, way baklay-baklay, panigarilyo, uguban pa mo nang nakay high blood karon. Pero ikaduwa yun nga rason, posible yun na mo nang high blood ka tungod kay aduna na gyud mo'y family history. Kung ang imong mga ginikanan adunay high blood, ayaw nakatingala nga ikaw pod high blood. Ay dako gyud kay factor ka ng family history. Bosa, kung naamoy gipang bati, mga gipang high blood ka mo, ayaw na mo paghulat nga mo grabe ka na og heart attack pa mo simba ko lang. Mag Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay kini makatabang, makababa sa imong blood pressure ug makababa sa imuhang bad cholesterol. Daganay mitisting sa atong mga Ashigo Plus. Labi na mga gipang high blood o kaluyan sa Diyos, maayo ang epekto nila.
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog ani nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin imong gibati mo imong sakit? Dugay ra, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka stab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon pulo na ka buok, isa na ka stab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Busa mag-Ashigo na. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking parmasya. Available po ni siya sa mga radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Diya sa may Taguluan sa Miss O Radio. Doon lang mo diya. Diya sa may sa Metro FM. Sa 100.7 Metro FM, Tibalog, Santo Tomas. Ana lang mo diya, mga igala. Or available po ni siya sa Shopee. Available po ni siya diri sa may Save More o Save All Pharmacy sa Kugon. O sa The Generics Pharmacy diya sa may Grand Europa. Kung gusto niyo testingan lang sa ninyong Ashigo Plus Herbal Capsule, pwede mo mupalit og usa ka banig lang. Usa ka banig lang sa, ayaw lang sa usa karton para makita ninyo yung diferensya. Ang atong gugmang gihag gatod pud kanato sa VG Soya Coffee. VG Soya Coffee. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga 5-year niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Ang atong VG Soya Coffee, ang iyang pagkakapian ni flavoring lang. Pero actually, pure yun siya nga soybeans mga igala. Sa mga nanay, mga tatay, pampalig-on nis bukog. Kay ang soybeans, aduna kini rich kini sa calcium, magnesium, o uban pang mga minerals nga makapalig-on sa inyong mga kabukogan. So kung di yun mo hilik og kape, pero gusto ninyo nga matagbuntag nga muramog na ngape, diri na mo sa VG, V-E-E-G-E-E, VG Soya Coffee. Makabusog, pangpadayet. Available ni siya sa Dakbayan, sa Cagayan de Oro. Available ni siya sa Save All, Save More Pharmacy, or available ni siya mismo di ay sa Ororama, sa Gaisano, o sa SM Grocery Stores.
VG soya milk or soya coffee. Ha? Tistingin ninyo may gala or available po ni siya sa Shopee. Mag-VG na, tistingin na ninyo. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Sa imong mga suking tigpaminaw, sa naminaw sa online o sa tanan mga radio station, itago lang ko ninyo sa pangalang si Roy. Anong ilado mo gining pangalan nga Roy ba? Pero pila namang ka-letter na ko nga ang pangalan Roy. Pero common yung kayo mo ba? Itago na lang ko sa pangalang si Roy. So kad namatay ang akong amahan, ako na'y gasuporta sa pag-eskwela sa akong mga igsoon. Mo nang siguro ang dahilan mo nang hangtod karon. Hangtod karon wa pagyapon ko mahalin. You're the one that never lets me sleep. To my mind, out to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. Ay, Roy, halin na daw. Mamahaw na daw. Bulad na sad ma. Murag sa gunson na lito tulog kaadlaw sig bulad ani ma. Parat na kay kog singot ma ba. Napasensya kay dong kay kato akong atong gipalit ni mo nga beef loaf o katong corn beef na mo masay paborito sa imong mga igsoon. Na mo na sa ilang kabalo nun. Malay ni nakapait lagi na to ma ba. Kita mo igakayod ani. Pero kita na no'y gakaog bulad ani. Pasag di na lang ko itong pasaylo Nasaan taman nga ang imong mga igsoon di man magbalon anang bulad kay kansawan daw sa eskwelahan. Mas una mo ng mga kansawan. Ano kansawan di ay? Na di masin mga on. Sige lang. Alam mo, magyapon ng bulad dong. Isipin mo na lang, hamyan. Sige lang ma. Anto ka no sa pamangguan ni ma. Magsigig suportan niya akong mga igsoon mga. Maglaylayo pa man sa tinuod, elementary pa man ni sila. Samot naging ko di mahalin na ni ma. Mo galing na sige kog ampo dong. Natana di pagyapong ka makauyab. Unsa? Bato ra day nga di ko makauyab ani kay ikaw man isig ampo day nga tanan di ko makauyab. Joke ra bitaw dong, pero siyempre mahadlok sa kudong nga niyag makauyab ka na magminyo ka kalit na kaysa naman lay mo buhi sa imong mga igsoon na may mangko kay tiguang naman ko. Pwede ra naman kung mo pasagdan des kilid tapos sagdiin na lang kung mamatay sa kagutom. May drama man po dahil gawin. Hindi lang itong kasabot man ko mo. Saka namatay ang papa mo nga kabalo mong ko nga ikaw mong nagsuporta ng pamilya. Munang bitang ningon ko nga tana, di lang sa tana ka makauyab kay para masuportaan pa ni mo ni mong mga igsoon. Pero bitaw dong, pero kumabot yun ang panahon nga naanag yun kay mauyab na wala naman siya may mabuhat na sige lang kay public school pa man na mintas o say makaya di eskwela kung dili makayag pa eskwela na way mabuhat ipaundang lang sa nato sila. Ay, sina, drama man na yun mo eh. Sina mula ka na mo, trabaho na ko. Hindi na ka mukhaon. Dito lang ko sa mga pilang ko dito sa pisina. Paita dito lo na takaadlaw, si bulad-bulad na parat na kayo. Ay, dong.
Kanang nanadaday notice of disconnection niya dong. Ha? Barbango pa kita nagbayad ato? Na dako na kayong batal duha na ba nakabulan na di na madaghang yun na maputlan kita wag kita kurintian eh. Ahak na niron layo para bang sildo. Na sige lang dong. Kay sa tinud-anay lang dong maloy biya ko ni mo dong. Kay kung pwede pa lang lagi dong mamurikat ko dong na ako na lang gitan ng gibong. Pagilom di mo ay mamurikat sa taon na ay. Lagi. Kung napalagi mo patol na ni ako ang lawas lagi gibuhat ko na lang kay para saan makatabang ni mo. May masago mo sayo dong tanawa dong. Pagilom di mo ay. Sige mas sige lang maning kamot sige lang. Magita tag pamagi mabayaran nato na. Bago na mo, no? Yes, sir. Joanna? Yes, sir. Joanna akong pangalan. Ayaw na pagsigsero eh. Pariyaram tag-level. Ay. Diretsyon lang ta ka, ha? Minyo ka? Dalaga pa, sir. Dalaga pa ka? Pero naiuyab. Ay. Mga usa ka bola na may bulag, sir. Mo ba? So wag yung kayo yabrunday ka ng as in single gire ka? Yes, sir. Single ko, sir. Ay lagkalain ha. Anong nagbulag man mo? Ay. Nasapnan ako, sir, nga nailain, sir. Mo ba? Ang gipulian mo kaniya nga gwapam ka. Pag sure na, sir, oy. Lagi, gwapa mo ka, sexy mo ka. Napalugod siya na nakita pa nga mas maayo pa ni mo nga. Ikaw palang daan. Yamilicious naman ka. Ambot, sir, ay. Morarabag ka gwapo tong lakiha. Dagway ato, sus. Ang irong murag, ang iro na no. Ang ilong ato murag kabo. Ang dagway murag planggana. Sus, ambot lang. Mo mga babae, basta galing magbulag na galing, magstorya na din, di maoda yun. Bitaw, sir. Sus, pangit kitong lakiya, sir, ay. Gamay dagway. Bating naong. Mo pa'y bating naong, gamay pag yung gidaladala. Oy. Di na sila mayo. Mo mga babae, basta kayo magbulag na galing, panglibak ko na din ninyo mga lalaki. Napubitaw ka tong inlap pa, wag gilibak. Natinood yun na, sir, ay. Gamay bitaw kito, sir, ay. Usay mo katawa lang ko, sir, kay gilo kaayo. Wag ko malami, murag ko gigitik, sir. Lupig pa na ako gibitok, sir, ay. Ito na istoryahan lang ganito na istoryahan. Kaya murag di na maayo. Na, sir, ay. Nahi. Sige, dungan lang ta paniud to niyang tataad. Kaya nasa ko i-kuan mo. Ako sa ko i-briefing sa taga kung sa mga pambuhatan. Sir, ihatag ni mo sa ako imong brief, sir. Briefing ba? Sa mukha. Dito, sir, abi na akong tagang ko ni mo sa imong brief, sir, kay tagaan po ta ka sa kumpanti, sir. Oy, ayoko pag binuhang yan na, Joanna. Nata sa opisina, may makadungog ni mo, ana, abi balag. Saan na itong ipangistoryahan? Ay, sorry, sir. Sensitive day kasi anak nga mga istorya, sir. Di man, pero siyempre, lain biya, laki ko. Babae ka, ulit tao ko, tatong istoryahan, mga panty o mga bra, mga brief na lisod na. Basi unyak asa na mo padulong aning nga topic. Sige, sir, dito na istoryahan, sir. Ato lang istoryahan, sir, mga branches of science, sir.
Sige na, mas mayo pa na ang mga branches of science. Kuan ta, sir, biology, sir. Mga sexual organs. Mga reproductive health at istoryahan, sir. Ikaw bitaw, Joanna. Kaganina, burag taas kay kong respeto nimo. Karong imong ba nimo ba? Burag bastusan gyud kayo. Binuang ramang good, sir. Sige na. Onya, paniod to, mga onta. Hala, sir, kauno nimo, sir? Maniod to ta ba, mga on? Ginoo. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day. Sir, tanawa galing ning saging, sir, on. Dako pahiwi pag yun. Ay, undang regular na, Joanna. Ganina ra ka na imong saging-saging, ha? Sir, asay mo nga saging, sir? Kaning gamay, sir, nga tambok, sir? O kaning taas nga niwang? Oy, Joanna, ikaw ba? Joke na bitaw, sir. Ay, lisod kaning saging nga taas, sir. Ay sakit kay sa papangig, sir. Undangin na lagi ba? Alas, sir, namula lagi ka, sir. Sige na. Honestly, ayoko kang jawi, ha? Di kay kuha ng mga tapi, kay isukad, pag-iyo ko kauyab. Unsay? Ha? Pag sure that, sir, oy. Lagi, wala. Ako'y panahon kay ako'y nagbuhay sa akong pamilya. Ana ra nga istorya. Ikaw. Kaya naman nga lalaki mong naagi si mo. Ay, grabe si sir. Grabe siya ka makasulti. Oy, grabe ka dagang laki. Actually, sir, sultihan ta ka sa tinood, sir. Dua pa akong nauyab. O katong last na ako nauyab, sir. Mo'y amahan sa akong anak. Oh. Yes, sir. NBI ko, sir. NBI? NBI, sir. Naibata isa. Single mom ko, sir. Dili mi kasado, Igo lang ko niya gipaborutan, sir. Tapos gibiyaan din ko sa way poangoy. Ang nakapait pag yun, sir, kay bisan pa magnihawa na siya sa akong panimalay. Digya po na ako siya makalimtan kay parihag isag dagway sa akong anak, sir. Pariha po sila, sir, ang ilong murag yung kabo. So single mom day ka? So na-day kay anak na. Bantong na medyo bastosan na sa kagbaba ba? Sir, oy. Dili man ibastosan nga baba, sir. Pero hingaon lang gini nga baba, sir. So, meaning to, sir, kuan day ka, sir, kanang virgin pa day ka, sir?
sir, niligid ang imuhang manubilas. Layo po din yung balay ba? Maalagi, sir. Ali, sir. Ali sa diri sa mong boarding nga, sir. Okay ra? Ali sa, sir. Dayon sa, sir. Mao din akong bata, sir. Hala, nara yung bata di, gibilin ra nimo. Sir, gapalungon ra man ako na sa, sir, kumuhawa ko, sir. Ta kumuabot, sir, ako ra pod ion, tanawa kay, sir. Masa nila nga bata na di batiri? Naghilak na pa, sir. Muragi gutom na gid siya, sir. Kajad lang, sir, ha? Kay para mo hilom, sir. Kajad lang, sir. Kajad lang. Hilom na! Hilom! Hilom lagi, sir. Kajad lang, sir, ha? Uy! Ano magubo man ka? Ako sa ipadidi, sir. Kajad lang, sir. Ako sa ipasop-sop, sir. Basi gusto ka mo sop-sop dari speaker, sir. Pandamay. Maghangad-hangad sa ako. Awkward ba kaya niya? Kadit lang, sir, ako sang ipasop-sop, sir. Breastfeed pa mong ganit, sir. Tanaw, nalipay na siya, sir. Maragin na ikalipay niya, sir. Pag makasup-sup sa, sir, malipayan siya, sir. Tana, balik-balik pag di ang katawa, sir. Hala, oy, napamahigata sa pikas. Oy, sir. Oo, saman. Kanang wala na hurot sa bata ba? Kunya, basi gusto ka, sir, ikaw mo hurot, sir. Madamay. Sige na, sir. Nabiyay kasabihan, sir, nga breast milk is best for babies until second year college. Buwang magay ka, Joanna. Siya na, Joanna. Mulakaw na ko. Sir! Sir, sayang king gatas, sir, ay. Wa ko na og fresh milk. Powder ako na, kuha na. Sir? Kabalo ba ka, Sir Roy, nga idol kita ka ba? Una pa lang ta ka nakita, Sir Roy. Idol nagkikita ka, Sir Roy, ay. Joanna, marag di na ni Mayo, Joanna. Joanna, ang gatas nagtulo. Atong pahiran, sir. Pwede na po ni mo tilapan, sir. Joanna, please. Joanna, please, ayaw ko hagita kay na. Sir. Sir, sige na, sir. Joanna. Sir. Joanna, please. Sir, sige na ba? Joanna, ayaw ko pugsa. Sir, gipugosta ka. Joanna, na ako'y respeto ni mo. Sir, ayaw ko respeto, sir. Please, bastos ako. Joanna, please. Joanna, ayaw. Joanna, Joanna, ayaw ko ta. Sir, wata kag yukuot. Nagsuggest lang ko, nagsuggest. Sigurado ka ni Joanna. Sir, please. Uhaw na kay ko, sir. Joanna. Sige na, sir. Sure ka, ani? Yes, sir. Kana, sir. Kana. Sir, ay. Kana, sir, ay. Kana, sir, ay. Kadili tupong. Kana, gabsang pikas kay taas na. Sir, ay. Ana, sir, ay. Oh, Joanna. Joanna. Sarai! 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 Drawing me
my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful... Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Umuna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Leonela Maisling, usa ka Alstate Sir sa Oroquita City. Nagapamatuod kaninyo nga nagagamit ako aning Ashigo nga herbal capsule. Kaluoy sa Ginoo, naulian ang akong pangbati. Akong paminod sa akong kamot, akong arthritis, o akong pagpalpitate, nawala ang akong gipangbati. Salamat kayo sa Ashigo, kay kining akong gipangbati, kung mutukan na ganin akong arthritis, makalive jud ko sa akong trabaho. Salamat kayo gyud kay naulian ko. Sulayin ninyo, katong wala pa inton kasulay, sulayin ninyo pagtumar ang Ashigo, kay kini makatabang kayo kanato ang tanan, no? Pila ka stop imong nainom? Sa pagkakaroon, mihurot ko duha ka stop. Pero sige gapon kung katumal karon, kini Ashigo, maayo man yun ni kaayo kay ako nakasuway naman ko sa mga herbal. Daghan ng klaseng herbal nga akong nasulay. Pero kini lang Ashigo maoy nakauyon ko sa akong gipambati. Then salamat kaayo tuloy sa Ginoo. Naarang-arang gyud ang akong gipambati. Salamat kaayo sir, makakuanjo ko ninyo nga 100% yun ang akong kaayuhan ini Ashigo. Dahan salamat. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Nane, pakulan. Tapos sir, may sakit ko sa kasing-kasing, dugay na ako gibati. Nagkainom na ko sir sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa nimong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, na-alibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa Bulawas. Sapoy. Hangak. Oo. So sa napulo lang ka capsule ang 30 ka tuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka capsule sa usa imong ginom? Ashigo. Wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar ganito kanila nga ilahapon pag-inomon? Magkuhan lang ko nila nga mag-inom po na sa Ashigo kaya makaayo kayo sa mga sakit binon sa nga sakit nga gibati. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Doc
June Iana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamudayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Usa sa mga dahilan, maunang ang imong junior di na mo barog o ang junior o ang gidaladala nga arma sa imong bana di na mo barog. Posible una, taas og sugar, diabetic. Or naay hormonal imbalance. Or naay problema sa cardiovascular. Taas, naay problema sa kasing-kasing, high blood, o kana. O sa gina sa mga rason nganong borag ngano man ni nga di naman mugahi. Ang ikaduwa gyud nga rason nganong di na mugahi, psychological. Mo na ayag yun mo magpagarbo-garbo diya nga keso di na ko di mo uminom ng Biramax, Brother Bernie, kay bata pa man ko. Bata pa lagi. Dagang ko'y kaila, 35 anyos pataas ng mga bana, 40 anyos ng mga bana, bata pa, kumbati pa. Pero pag abot nga manguhit si Mrs. sa panahon nga si Mrs. taon, nihunghong na nga wa na mamante, agay! Lupig pa'y tiguang. Dawaton na tong kamatuoran ngay kadua nga rason anong dili mo tindog si Junior mo nang usahay mo ragway gana. Psychological effect. Stress o anxiety. Pwede stress sa trabaho, stress sa relasyon, stress sa negosyo, stress sa city hall, stress sa barangay hall, stress sa iyang ginegosyo karon kana, depression kana. O bisan pa manggaling sa relasyon. Psychological. Mao nang nakalami sa atong Biramax capsule. Kani atong Biramax, all natural ingredients. Ta ang atong mga gipangsagol ni ini mga igala, herbal tanan. Ang pampagahi natay horny goatweed, tungkat ali. Gidungagan pag yun namon isa og ginkgo biloba. Aron mas mapa-improve ang imuhang mental alertness. Ug ang ginkgo biloba makareduce sa anxiety ug depression. Kaya doon na kini anti-anxiety ug anti-depressant effect na makareduce sa simptomas sa anxiety ug depression. Kung asa gina-increase o ginadungagan ni ini ang level
sa neurotransmitters sama sa serotonin o dopamine. Nakadungog naman siguro mga na. Ang mga ginseng natong gisagol para mas makusgan pa ta mawala tong kakapoy. Og mawala ang atong stress mga higala. Mo nang focus yung kaita. Mo nang makaingon yung kumpleto sikados, pampagahi, pawala sa depresyon, pampadugang sa kusog, pampawala sa kakapoy. Kana. Mo nang tanan yun, makatilaw og Biramax, makaingon yun og Kahia, oy. mo galing. Atong asawa nga sige og bagulbol kay nganong matulog ka, kadugayan makayong gitsag. Hinay ako, bi. Sa pailain pa. Kaingon lagi sila sa kuha lagi nga. Bernie ba? Stop it. Ayan. Aron ang inyong mga junior dili manglungkoy. Mag-Biramax capsule para makaingon og Kahia, oy. Biramax capsule available sa inyong mga suking tindahan, available po sa Shopee, available sa radio station na inyong gipaminawan karon. Stolen moments is all. Naro, 10,000. Salamat kayo, Roy. Naging simana nang gitagaan po ko ni mong 5,000 karon 10,000 na po para sa vitamin sa akong anak. Ambot ba na akong anak, oy? Masakiton man gyud kay lately. Salamat gyud kay Roy. I love you gyud kay Roy. Bye. Sige, way problema. Mintras napa ko'y matag, tagaan ta ka. Mao galing rin, salamat yun kay Roy. Kay sao tamang yun yan, ang papa ani, wa namang ginagpakabana. Nagpasalamat yun ko Roy ba nga. Bisan ikaw dili ang amahan ani, pero ikaw gid mo'y nagpakaamahan ba. Salamat yun kay Roy. Thank you yun kay Roy. Pero siguro, imo po siguro ng pangayuan gyapon ng papa no, kay bisag unsaon ba ya? Nabagyan na si amahan. Ako limitado ra man sa akong mahatag nga tabang nimo. Mintras na ako'y mahatag pero di man sa ni perminti gud. Sige lang Roy, kabala ka Roy. Sa mataghatag nimo sa ako, adi gina ko na makalimtan. Ay kabala ka Roy. Ayun, gina ko umpak-umpakan yun nakatakama. Anytime you come, ato lang ka sa boarding house, unli dito, unli. Unli rice, unli food. Eat all you can dito sa balay, basta mo ato ka. Salamat yung kay Roy, hay. So okay na ng 10,000. Sige Roy, maato na ko kay magpalit pa kong tambal. Okay na ba ng 10,000? Actually, igo lang gini sa tambal. Medyo makulangan pag yun eh. Pero sige lang, mangita ko pa maagi. Sige na. Dungagi pa ng 5,000 Pag sure di, Roy, na-over, na-sumpra naman eh. Sige na, lagi na. Dungagi pa ng 5,000 Na, thank you kay Roy. I love you kay Roy. Ignas sa si Sir Hay nga. Atong mga supervisor nga absent sa ko karon kay nagsakit akong anak. Basta unya mo text ko na ako sa balay, ha? Text ko kung padulong ka sa bahay kay waswasan yun akong tarong, ha? Ay kabala ka, it all you can, you katanan. I love you, girl. Thank you, Karo, nga ikaw ginagpakama. Sige na. Ana ma okay na imong anak. I love you, good Roy. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true. Dang, marag, wanag yung kay hatag-hatag yun ng kwarta dong sa mua dong. Marag na kay gikabisihan dong. Ma, pasaylo ako man, pero marag di na ginako kaya masuportaan pa na akong mga igsoon, ma. Ay, kaya man dong, lalo sa may problema dong.
Dagan na ko bayro nun ma. Tapos, mabawasan ng akong sweldo po ma. O siya, ano mabawasan man? Basta ma, nag-ingon na mong HR nga naibawas na mong sweldo. Tapos, kailangan na sa kung mag-ipon ma. Oy, kay, burag, pila na ako katuig ma ba? Sig trabaho. Pero anto karon wag gyapon ko ipon tungod mapadulong dia sa atong mga tubig, kuryente, tapos napa sa mga pangita na siguro pamaagi man so na pa-eskwela ko maigsuon ma. Ako okay ra ko aning mga tubig, kuryente ma, pero di na ako nakaya mapa-eskwela na akong mga igsuon ma. Mao pa dito. Na, pasig ibalik ko na lang gid niya akong lawas ba. Ma, naman ko yung mga ubang pamaagi, ma. Sige lang, mamangita taglain ko, ma. Pero karon pa lang, sultihan ta ka mamurag galison na gyud ko, ma. Pero di na gyud nako kaya gyud nga mapa-eskwela pa na ako mga igsuon. Sigurado ka dong. O ba sig na nakilayan gigastuan dong, nagilom-ilom lang ka dong. Sultihan lang ko sinodong. Limay, kanang murag, nakunaw na sa kong mga panahon na pud mga murag kuno na ko akong kaugalingon, ma ba? Na murag, kailangan mag-ipon sa ko, murag, kadyo lang, unaw-unaon sa nako kung kagalingon ma. Kaya murag nagkatigong na sabi ako ma. Mao lagi ay. Ano man nga? Ngit-ngit man kayo yung boarding house ni mo? Mao galing wala na ko kabayad sa kuryente. Ha? Mao galing, tanawang bata ay nihilak ay. Asa? Hilak dia bata ka para tama kong sulti. O tanawa? Nihilak lagi siya kay Igang daw kaayo, ha? Unsa? Igang. O tanawa, Igang lagi daw eh. Igang. Oh, Igang mao lagi pasaylo kayo kay si Mami, wala man nakabayad sa kuryente na putlanta, sorry anak. Okay. Oh, sige na, hilom na, sige na. Hilom na anak, sige na. Hilom na ba? Da lagi hilom. Oh, sige. Nabaro na pa ko na bilang kwarta din, sige na. Ato na ipabalik na to ng kwan. Mao lagi, salamat kayo Roy ha. Thank you kayo. I love you kayo. I love you. Sige na. Tapos Roy, kanang wala na po yung gatas ang bata ba? Ang breast milk day, medyo nahurot na sa kailangan man sa good na kanang di lang breast milk, kanang kailangan po na yung gatas ba? Tapos gusto po siya mo tilog si Relax. Sige. Manlakaw ta. Ay, lisura iganga ni mag-ano ta. Ipabalik na tong kuryente tapos palit tag gata no? Si Relax. Baka namin. Sige. Ay, tanawa, nalipay siya. Nalipay ka, baby. Lipay, baby. Oh, lipay, baby. Tanawa, salamat yung kaayog yun. Saba ba? Someday you're gonna realize Brother Bernie! Bitok! this through my eyes. Nahimo kong kalit og amahan. I won't even Gikan sa walay uyab, kalit na kauyab, kalit lang din po ko na amahan. Ako na ang nagbuhi na hinuon ani ni Joanna. I know Niundang na ko. don't really Nabahin na akong budget, balay o kuryente na lang ko. O di na nako kaya pang dugang pang mga balay runon sa balay. sky on earth. Why Kung nangutana mo ba na akong kalipay, lipay kay ko. no, In love kay ko kang Joanna, lipay ko nga ginasuportahan ko siya. but it won't take long. Pero siyempre na ubang tao mo sulti.
nga sayop niya akong gabuhaton. Someday, Kaya ako daw gitalikdan na akong responsibilidad sa akong mga igsoon. wanted you to need me someday. Brother Birdie! Sulti ko sa akong angayong buhaton. One day, I'll forget about you. Ay nako. I won't Ay, ani lang. you some. Roy, tama ka kung ang ubang tao makabalo sa imong istorya, magtanaw lang sa inyong sitwasyon karon. Kung imo lang gyud tanawon. Can't tell. Makain gid sila nga grabe sa siya, iyang yung gitalikdan ng iyang mga igsoon, no? Burag naputol ng budget, burag iyang budget tana sa iyang pamilya man na. Pero sa tilod na lang pod, you deserve to be happy. Sometimes we dagay nga na ron nga naiuban mga ginikana nakalimot sila ba nga ang ilang mga anak na po sila own life. Dapat na po sila own love life, na po sila own kinabuhi. Kaya usahay na itabo yung anak yun. Tungod kay ang anak mo yung nagsalo na noon sa responsibilidad, siya na po yung nagbuhi sa pamilya. Nalimtan na niya yung kaugalingon, daghan ba yung anak yun? Pero at the end of the day, labi na kamo mga ginikana na minaw, at the end of the day, nanay kinabuhi, nanay laing kinabuhi yung mga anak. Dili na forever nga mo'y nada sa inyo ang poder. So sa imo, Haroy, ako para nako, tama raman po imong gibuhat. Nga kailangan po nga napoy para sa imong kaugalingon. Happy mangga ka. Happy mangga ka sa imong ginabuhat karon. Bisan pa man og murag nagpakaamahan kag kalit anak ni Joanna, pero imo man ang kalipay. Kung ubang tao mayon karon nga unsa man na siya, oy nganong ikaw man sagdi na sila. Di pareha ni karon nga ikaw man gyud imo maning kalipay. Tama ka, you deserve to be happy. Dapat nasag kay para sa imuha. So okay na budgeti lang na para sa imong ginikanan. Oh, lahi po tapos ipela-ila na si Joanna. Ana ra man gina sa sugod medyo nagi mo alma kay murag uy ngano ingani man pero ako pabor ko ana Roy. Na dapat napoy para sa imong kaugalingon. Again akong balikon, kung mo na imong ikalipay, happy makakasimong gabuhaton din padayon. Ganon talaga. Dili man yun forever nga ikaw na lang po'y perminti mo suporta sa imong pamilya. You deserve to be happy. Everyone deserves to be happy. And I thank you.